Giklaro na ni Jesus mga igsuon nga dili diay ang tanang tao mao'y iyang giampo aron maluwas. Ang iyang giampo ngadto sa amahan or iyang tabangan nga maluwas kadto ra sang mituo kaniya. Lingi ay mong tupad ing na maluwas na kahaka na maluwas ka. Kung ang inyong tubag why sure, padong yun mo sa impyerno anak. Nga naman, kay ang sure nato nga tubag nga suod tas Ginoo, padong yun tas langit. Kung suod ta ni Kristo, nya kinsa man ning mga suod ni Kristo ang nagtuman sa iyang mga sugo. Matud pa niya diri, gipaila ko ikaw sa mga tao ug mituo sila kanimo. Ug naminaw sila nako. Ug nagtuman sa akong sugo. Ug wa kita katuman, aw di inigingon, maluwas ka, dili. Kasimple ra na tubagon. Kana kung wa ka magtuman, pero nagtuman ka, aw di luwas. Ngayon, usbon ta mo pangutana. Sure na mo nga maluwas? Oh, na. Namalit mo raffle ticket? Oh, di, wala. Sugo mo na aron sa Ginoo din isip mga parokyano din sa atong parokya nga support mo aning raffle ticket. Nya og sige kag kabatian niya, wa jud kay palit-palit. Maluwas ka? Dili. Wa mo magsigi og apil anang libak-libak. Wa mo magpa-colors yung buhok. Wa na mo nangiskis na inyong kilay. Okay kayo. Wa na mo nangasaba ang inyong mga apo o mga anak. Na siya. Nagkaaligri na karon ang atong politika sa Senado, labi na gyud kay tuwa naman dito ang article of impeachment para sa Vice Presidente VP Sara. O gahapon na convene na ang Senado nga mahimo ng impeachment court o nagsugod na ang process sa impeachment. Tagaan na sila mga number of days ang hatag sa ila sang mga ang kampo ni BP Sara gitagaan nag 10 days man siguro to nga motubag sa akusasyon sa impeachment, article of impeachment nya inig human nilag tubag tagaan sad og pila ka adlaw ang prosecutor para sad mo counter ngay human ana mao na dayon ang ilang trial. So iampo nato nga magtuman unta sila sa sugo sa Ginoo dili sa sugo sa politiko. Kay bisan tuod og political affair na siya pero ang tao nga nagbuhat gisugo na sa Ginoo kay makaayo man na o makadaot sa kinabuhi sa tao sa mga Pilipinos. Ang Ginoo nagmahal sa atong kinabuhi. Labi na kita dinhi nga mga Filipinos kay majority nato mga 80% or more nagtuo og Ginoo. Muna, kung doon na tayo activities, unta, bisag political activities, naagi doon tayo Ginoo. Subo lang palandongon na usahay, baliwa ang pagbuot sa Ginoo, niya, mubalik na lang sa tas Ginoo kung magkalisod na. Ako, believe sa ko sa Senado, kay kanang open-minded kay sila nga ang
naglingkod nga presidente, Senate President, open kay siya nga moingon, ako, nilingkod ko diri karon, gawas ko ninyo kung ilisan karong taod-taod. Kanamang, ingon anak ka-open ba nga? Nya, wala sila kanang magtabira. Ang atong counting karon kay pag roll call, 3 ang majority, 9 ang minority, nya duha ang independent, nya barog sa to si Soto. Dili oy. 13 ra na og 11. 13 ang majority, 11 ang minority. Nya ang duha si sa tingan ato si Subiri og si Ejercito niingon man tong independent sila. Gipangutan na ra sad unsa man kay inyong gipanigan adto mo sa majority o sa minority. Og niangkon ang duha nga ari sila sa minority. Mo na ilang giusab ang ilang counting. Karon final counting na to. 13 ang majority, 11 ang minority. Gawas kung mausab ni siya karong pila ka adlaw. Ana ra. Wa bay kuan. Wa bay pagpugong ba? Ana. Mo na para nako nindot aron ana bang dili bias unta ambot lang kahawg basig pakitang tao sa nang ilaw niya sa likod ito bla kumpanyahay alab hinulgaay ana no pero at least ang ilang gipalabas na open ra gid sila for change kani manggong change kausaban dili sayon dawaton mo na diri sa atong unang pagbasa si San Pablo mobiya na siya adtong lugar nga iyang gisangyawan nga pila to ka sa katuig ba ka to siya gasangyaw didto nya ningon din siya ayaw jud ko ninyo basula ha kun dili mo maluwas kay naghago bi akog maayo para gyud mo makat-on muna hangtod karon maghago gid unta ta pagtudlo sa kamatuoran karon maluwas ta kinsa ninyo dinhi ang nagsigig og tudlo sa mga bata nga dili maayo ang premarital sex taasang kamo kana bang tininuod yung pagsulti ba bantay ha jutay ra kayo wa kaabot og ikanapong bahin. Nganong wa man mo manulti ka mong uban nga mga tiwasono na rabasan mo. Inyo lang yung pasagdan nga ato mga batanon magpatuyang lang anang ilang pagsunod sa ilang gana. Kuha na biya kayo, alarming na biya kayo ni. Kada nato diri Domingo magbunyag ta. Atong niaging Domingo 13 kabuk gibunyagan, duhara ang kinasal nga ginikanan. Nya nay uban tagduha nay anak wa lang gyapon makasal. Ngano man way nagtudlo nila. Muna ako balik-balikon ko gini dinhi hangtod mahuman ko dinhig 5 years. Tudloe ginang mga bata samtang wa pa na magsugod og panguyab. Sultihin na nadaan nga dili gid na maayo ang premarital sex kanang sex human ra gid nagkasal. Aron mahimong balaan dili mahimong sala. Na itudlo ta nagklaro. Kay karon ra ba ang atong DepEd ba? Naaba na sa curriculum sa DepEd nga elementary pa, grade 5 ba to? Tudloan na. About sexuality, unsaon paggamit ng mga kondom, mga pills, ligation. Tudloan na nila. Pero og imo nang itudlo nga way Ginoo, amoy ora na sila, kamao naman ko aron dili mamabdos, kamao naman ko aron dili ko ma problema aning resulta sa kuan among sexual activity. Pero wa na siya kahibaw nga dako day kay nang sala ug padung gid sa impierno ang maong buhat. Na inigsulti na ko diri inigbunyag mo ana lang ang mga ginikanan ana magtulala lang kahibaw mo padung mo sa impierno. Ana lang. Nya pilay nang apply nato ron para sa mass wedding.
Kuwangan patag mga 49 ka couples. Mapunan lang ta kada semana og 3, 5, nya karong Mayo 31 mo close na ta. Pila raman ka ana ang maka-apply? 163 ra atong gikuan. 163 ra ka kabuok nagpuyo-puyo dinhi pa lang daas Compostela. Sobra Sobra kaayo. Way gatudlo sa kamatuoran. Ang kamatuoran mao ang gisultis Ginoo. Munang si Kristo ningon gid siya diri, gipasidunggan ko ikaw amahan, kay ang tanan nga imong gisulti kanako akong gisulti nila. Ako sad isipare, ang tanan sad nakong nahibaw-an nga makapaimpierno o makapalangit, ako sang isulti ninyo. Nya kamo sad panulti sad mo ngadto suban. Ay mo paghilom-hilom. No? Lingay mong tupad na sa una, wa ka magbuhat anang una-una. Ingna ko no. Ingna, wa ka mag-una-una sa una. Ikaduha, kaning kamatuoran sa paghiusa nga Diyos nun. Kanang padaghiusa nga Diyos nun, matud pang San Pablo sa unang pagbasa, akong giwalihan ang mga Hudiyo o dili mga Hudiyo. Pag-abot ni Kristo, dili magkahiusa ang mga Hudiyo o ang mga pagano. Ang mga Hudiyo ragi mo claim nga kami ray maluwas, kamong mga pagano di na mo maluwas. O di gini sila mag-abot. Pero pag-abot na ni Kristo, o mao say gibuhat sa simbahan hangtod karon, ang mga nagkalain-laing matang sa tao gihiusa. Mo nang naatay gingon sa nangyang atong kuan synodality, kanang magdungan tagpanaw bisag unsa patang sektor o lain-lain tag mga batasan, lain-lain tag kahimtang, dungan tag panaw. Dinhis Pilipinas subo palandongon kay inigsod sa politika, mga guba ang relasyon. Apil ng ngia simbahan, hasta mga pari mag-away na tungod sa politika, hastang mga leader sa simbahan mag-away, labaw ng mga members. Ang nagsigig simba, manag-away tungod sa politika. Hastang managsuon, mag-away tungod sa politika. Unsa manggigahom anang politika nga gubon man ang relasyon sa tao. Unsa may gahom man niya, Diyos noon o yawanon? Dili oy, pataka mo lang mo. Ang politika mao ang okasyon o kalihukan aron mulambo ang nasod. So dili gina siya yawanon, Diyos noon gina siya. Pero unsa may nakapahimo niyang yawanon, gibutangan manggog kwarta. Musod gani ng kwarta sa politika, kay mao man aroy uso dinis atong nasod, na kun mudagan ka bisan lang ganig kapitan, buk-buk yung kwarta, samot nagmahimong mayor, samot nagyog congressman, gobernador, samot nagyog senador, ngadto nagyos pagka-presidente, buk-buk yung kwarta, kay kun wa kay kwarta, di yung kakadaog, diha nahimong yawa o yawanon ang atong political activities. Gipaapil man gud ng kwarta. Kay wa lang gid unta ng kwarta, way mayawaan nga mga politician. So, wa gyud. Kana gyud. Mao na nga niingon gyud si San Pablo, ang gugma sa kwarta mao ginay tuburan sa tanang mga yawa. The love of money is the root of all evils. Subo lang palang dungon, majority sa ato mga politicians gikan sa barangay level hangtod na gyud sa national levels nahigugmas kwarta. Gitan-aw na ron nila ang politika nga pangwarta. Mao nang mo invest kag maayo
bawia lang na niya makalingkod ka. Nya kay katong ni-invest nga wa kadaog. Unsaon niya pagbawi? Dauta ang nakalingkod. Kanang nakalingkod, dauta ginagmaayo. Haron sunod, ikaw na say mulingkod. Nya didto na lang sad niya pamawi. O mao na nang gasigi na tag dinautay hasta ang mga managsuon, mga agaw, nagdinautay na bisan og nagdungan og simba dinhi simbahan na wa nay buot o wa nay mga uwaw gasigi nagdinautay. Uban pagani banag asawa lain-laing partido ang gisuportahan di na magtinagdanay usahay. Kag kasubo palandong ilingay mo tupad na kinsay imorong suportahan. Ayun na ba? Nakinsay mong suportahan. Kanindot unta kung ang nagsuportas mga Marcos, makigsabot-sabot lang yapon sa nagsuportas mga Duterte o sa mga Pinklawan ba'y tawag ana. Ayaw guba ang inyong relasyon. Mo na gitawag og unity in diversity. Hindi sa ta magdinautay. Nganong daoton man sa mga Marcos ang Duterte, nganong daoton mas mga Duterte ang Marcos, daoton sa mga Pinklawan ang mga Duterte, and vice versa. Nganong ana man tungod gihapon na sa yawa. Nganong madig mo presentar lang kas imo dihang programa, political agenda, o kanalay atong hisgutan. Nganong magmuhimo lang kas imo mga plataporma, ayan nalang panaot anang pikas kay maghimo masana sila lang plataporma. Ang tao nalay mohukom. Muna ako balik-balikom kung ginigsulti. Naa na gani mudagan sa politika ma local or national levels mogamit na gani anang kwarta ayaw ginagbutari. Animal na. Yawan o na. Basta mogamit anang kwarta. Ikapadir, napakaroy mudagan nga di mo gamit og kwarta, pulos na sila mga animal. Ay nalagbutar. Mas may di na kalang mubutar. Kay nga naman, mao ni ri gidangatan nato nga naay trillions nga gipangkawat sa atong panudlanan, wa nay respeto sa katawhan nga nag-ilaid sa kalisod. Tungod anang ilang gugmas kwarta kay bawion man gina nila. Nya kung magsigi lang gyapon ta na mga ayuda, magsigi lang gyapon tag linya diha. Magsigi lang gyapon tag pangayo, pilay hatag dito, pilay hatag dito, pilay hatag dito. Mao lang gyapon itong hunahuna, mura sa tag nagdugang og hatag og yawanon nga batasan sa ato mga politicians. Do not make them evil by participating their evil agenda. Di ba? Lingay mong tupad. Ingna, mudawat pa ka. Ingna, mudawat pa ka. Ay ako, nasubo yung kuhaning katanaw katong niaging midterm elections nga bisan 3 days hangtod na yun sa day of election naaalang yapoy ng hatag og ayuda tungod lang kay gideclare sa atong administrasyon nga legal na kay kuana legal na nga ayuda, kwarta mangyapon na naamang naong politiko. Nya wagi ni palag ato, wagi ni badlong ato. Kadto mo'y angay i-impeach kay against gito sa atong omnibus election code nga kinahanglan aning certain period wala nay campaigning. Nya nagyapon ang hatag og kwarta na ang naong politician. Nya karon wa gi-impeach. Unsa man ning ato? Diyos noon pa ni? O yawan noon na? Muna, si San Pablo niingon, ay gyud ko ninyog basula kung maimpirno mo. Kay gitudlo na nako ninyo tanan. Muna kamusad ay sa mugtubag anang inig-ingon ako, siguro na ba mong maluwas? Ay gimog-ingon nga, depende. Ang Ginoo lay magbuot. Siguro agyod matud pa ni Kristo, do not answer neither no nor yes. Just answer me, yes if you mean yes, no if you mean no. Kung ikaw si mong kaugalingon, isupak yung kaginuing na, di yung kumaluwas. Sa pagkakaroon, aning akong estado, di ko maluwas. Nagpuyo-puyo man ko. Na di pa man ko mo-give up ani.
Nagkabit-kabit man ko, di pa man ko mo give upan eh. Nag-same-sex union man ko, pulos mamilaki, uyab-uyab, nya sige ming tinirahay. Di pa man ko mo give upan eh. Sugarol man kay ko. Sige man kong sugal anang scatter. Di pa dyan ko ano eh. Dawo man kay kustanan. Sige man kong pautang niya ako pag yung interesan, ikiha pag yun ako. Adi dyan ko maluwas, kaya di man isugo ni Kristo. Mas mainang moangkon ta sa tinud-anay kaysa mayon ka Ginoo lay magbuot. Unsaon man tao raman ta. Ayaw. Muna ningos Kristo gaampo ko sa mga taong nagtuo nako, wa ko magampo sa kalibutan. Kay kalibutan giharian sa dautan. Ang yawa mo'y naghari sa kalibutan. Munang ningon si Kristo, gikuha mo sila amahan, gikan sa kalibutan, o gihatag mo sila kanako. O way usa nga imong gihatag kanako nga mawala. Pasabot, way usa nga nagtuo nako, nga di nako dadog langit. Muna mo tuo kita niya. Ay tuan ng politicians, ay pagtuan ng kwarta. Nga mo ingon ko ninyo, palit mo og raffle ticket, ipalit og raffle ticket ang kwarta. Kay mo na makaayo. Dili ka magsigig tigom, magsigig padako, kay imo pampadakan imong balay. Ay nangutana nako, padir, asa imong balay? Nako, na dias Compostela. Isa, nikuha na day ka diha og asa man nga subdivision padir. Nako, na diya sa kilid sa simbahan. Isa asa ko dapita nako kilid sa simbahan ba kadang kilid ba naam diyang kumbinto na ako dia puyo mo na akong balay di mo na mo akong pasabot pa dir nabiya roy mga pari pa dir na nabiya na sila ilang mga balay kay inig-retire day ninyo pa dir may sanang naamoy balay nako wow ang simbahan mo'y akong gihalaran sa akong kaugalingon mao sanay akong himuon nga akong puloy-anan insa unyag dili na ka-active mo retire na ka nako di ngita ko kapuyan niya ikaw na kay imong ekstrang balay kay anak ko puyo imong balay dayon ay pobre mo sad ko pa din otro saga dili ka mo pasakan ako may lang ka magsigig simba nako da nya dili ka pasaka ningon mas Kristo pasakas inyong balay ang way balay magtabok-tabok ko hangtod ko mamatay pagkadaghan din naminaw nako karong gabi una adto ko sa ilang sister ay silang brad adto ko dito siya ro wa gyud padayon nako ana nya adto ko dito mamahaw maniod to manihapon ikaw tabok sa kospikas hangtod ko mamatay nya asa ko maabutan nga kana ganing masakit ko adto sa ko dito nya ningon mas Kristo atiman na ang masakiton basig mo atiman og di mo atiman kamang sa ko ngadto spikas hangtod yung ko mamatay. Ikamatay na ako. Ningon sa Kristo, ilubong ang mga minatay. Katong balay nga dito ko namatay, adto sa to siya, iya to responsibility ang paglubong nako. Ilingay mong tupad, mulubong kang father. Mulubong ka niya. Kinsay mulubong din mamatay ko diya sa inyong balay, taas ang kamot. Wala na akong hahanapin pa. Magsige pa yung pangitaan ng balay, magtigong pag yung kwarta kay ipalit na kong house and lot, kay maghimo kong akong kunuhang akong balay, inig-retire na ako, hilas-hilas lang ko. Tuanay giandam si Kristos langit mga igsoon para sa matag-usa ka nato. Kadtoy atong ambisyonon. Kadtoy atong adtuon. Kuyog mo dili. Ang mukuyog manindog.